Okay. Okay, may mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pud ta mga higala diri katong tulumanon sa kahanginan. C.O.N.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza 7 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026. So, kumusta na mga higala, no? Naghinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Abino, kumusta na itong una din na itong kumustahon mga higala, no? Nga to ang talahurong obispo. Wala din ko ka sa nakalabayang Huwebes mga higala, no? Nobisya po kante kana timing man nga nagmisa sa diri sa usa sa akong mga parokyano nga suod pud niya nga wala ko kay nadungan man ang misa, no? Sa misa pud nako sa patay. Abi, no, okay ra na siya, no? At least nagpasalamat kita dako sa pagbisita usab sa itong talahurong nga obispo diri sa Ayungon aron pagmisa sa usa sa akong mga parokyano. Daghang salamat. Hala, no, may ngudto na kanatong tanan mga higala, nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Abi, no, arita mga higala sa atong Saint of the Day. Abi, no, nga atong Saint of the Day karon February 7, walay lain kung dili si Saint Colette, no? C-O-L-L-E-T-T-E o Santa Coleta. Abay na mahigala, kini si Santa Coleta, kung ang kini siya na tao ni adtong 1381, no? Na namatay na adtong 1447. O niya, kung kini siya o sa ka-French, no? Francis kini siya niya sa nagpangidaron siya og 21 anyos, nagpamembro kini sa Poor Clares, no? O niya matud pa sa iyahang pagkamembro sa Poor Clares, nakatukod kini siya og 17 ka mga monasteryo. O maayo, no? Nya matud pa iya gyud gipuy-an ang kinabuhi nga kabus, no, poverty and prayerful life. Unya gi-establishan niya ang naka-establish pud siya og mga congregation, no? So karong adlaw mga higala, no, ato nga hinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Coleta. Hala, no, padayon ta sa ato nga mga pagpangalagad ni ining kabudtuhon o padayon kita sa ato nga pagtimbaya, no, sa ako ang mga kaigsuonan nga mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Ilabi na gayud ang akong mga kauban nga miyembro sa Diocese of Dumaguete. Ug daghan pod nga mga gitawag nato og mga religious nga naa diri karon, mga Redemptorists, mga Salesian fathers, no? Mga Marian fathers, no? Daghan pa may gala, no? Mga kuan kining sa pamailaing congregation diri, no, mga pulin wala ba tayo pulin yan kuan day mahigala, no, kining Franciscans na ata diri unya na kuan pod kining Recoletos, no, ug mga Agustinian. So nahala, no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita nga ana kitang tanan piskay sa panglawas. Ako day mga classmate, no, si Father Obing, si Father Juan Antonio Arnaiz, ug iyang kauban sa balay, no, sa kumbinto, si Father kining Dodong Ruiz, ug iyang manusab si Padre kining kining Dami Hiramis, no, diha sa Himalalon. Nahala, no, may ngudto na kanatong tanan mga higala, ato day nga advance sa fiesta sa atong mga kaubang Recoletos, kapari ang mga Recoletos nga magsaulog sa fiesta sa Tambo, no, karong Pizza 11, Kwasay Parish of Lourdes. Ano, nahala, no? Padayon kita sa ato ang pagtimbaya o mayong buntag kanaton tanan. Arita mga higala sa ato ang
kining CBCP News, Balitang Simbahan, ining kamudtuhon. Sa Diocese of San Jose, Nueva Ecija, formal na nga napahimutang sa iyang pwesto ang ilang bag-o nga obispo nga mao si Bishop Samuel Nasino Alcaracar. Formal na siya nga napahimutang diha dito sa ilahang sa iyang diocese nga Diocese of San Jose. Si Bishop Alcaracar, miyembro sa SVD or Societe Verbi Divini. Balita mga higala gikan sa Vatican, Pope reiterates need to respect rights of children, protect them from danger, no? Ato pag ipahinog gihingusgan na usab sa itong talahurong absuba Santo Papa nga tahuron yun ang katungod usab sa mga kabataan, no? Unya yung nga panalipdan yun sila sa bisan unsang mga kanang sa maning danger, kanang protektihan gid siya sa tanan nga klase sa kakuyaw, no? Danger, kapahamakan, ano? At sa tanan nga klase sa peligro. Ayan, no? Dahana, may nguto na kanatong tanan, mga higala. Padayon kita nining ato ang pagpangalagad. Kumusta di ay si Father Ramaata, no? Nga ato ang station manager. Ang ato pong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez. Dahana, no? Arin na tamang higala sa atong ginagmayang pagpanudlo, no? Panudlo-tudlo. Doon ay mga pangutanan din mga higala, no? Apadre, na ay mga church organizations o mga movements, mga renewal movements na dili man mo apil sa kalihukan sa simbahan. Maglahi-lahi raman sila, doon na kuno sila ilapon nga kalihukan. Abi no, ang angay ginato na silang pahinumduman nga membro malagi sila sa simbahan. So doon na ba makaingon bata nga kung adunay lakaw ang tiil, dili mo kuyog ang ulo? Ayan, no? Kinahanglan nga kung unsa gani ang kalihukan sa simbahan, apil gyud ta, no? Kay kini bitaw sa Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 nag-ingon baya diri nga si Kristo mao ang ulo sa iyang lawas nga mao ang simbahan, no? Sa ato pa isip usa ka membro sa simbahan, apil ka sa lawas ni Kristo. Ana, no? So ato ang mga panawagan ng higala, no? Nga kanang moapil gyud, no? Bisag unsa pa imuhang unsa pa inyo mga kalihukan din ha, basta kalihukan na ganay sa simbahan, inyo gyud i-adjust ang inyong schedule. Adjust din na pananglitan during fiesta, no? Sangunan mo nga muni ang inyong papel, no? Pananglitan kamo maoy mo paangay sa mga bangko during kanang lubina. Mutuman din mo ana kay membro man lagi mo sa simbahan nga mao si Kristo, no? Ana, no? Kung basahon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 5 hanggang 6, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala wala kamoy mahimo. Yan, no? Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga nabulag, no? Nabulag sa punuan ug malaya, no? So pamoniton kini ug iitsa ngadto sa kalayo, no? No nga alang ni adtong mga renewal movements, no, nga bisan tuon kung doon na mo'y mga kalihukan pong inyuha, basta gani nga mo kuan ba kanang ang simbahan na gyud maoy mutawag sa inyuhang partisipasyon, suporta gyud. Dili ta mo ingon ha nga naapod mo amua na siya dili na siya mao gyud nga pagtulunan. No nya kanang doon naman goy kuan usahay baka kulangan pud usahay sa ilaha bitaw gitawag bitaw nato sa in English pa na membership seminar. Membership seminar, no? Wala kay nila bitaw gi-emphasize ng ingon ni ana nga kita membro ta sa simbahan o kinahanglan gyud nga mosuporta kita sa kalihukan sa simbahan. Kuan gina no dili kita mo ingon nga kuan man gud mi transparokyal man gud mi.
muna nga pwede ra pong dili mi mo appeal sa parokya namo. Okay. Kadma may transparochial man mi. Dili na mao. So transparochial. Wala nang transparochial. Parochial gyud mo, no? Dili kay pwede ra pud mo dili mo appeal sa inyong kalihukan sa inyong wala na doon ako'y grupo nga ako intaw nga gipadayag pud nako bitaw ba nga ako apong gamay kana bang kahangawa kay mag-meeting man sila diri sa Dumaguete og Domingo nya hapit tanan akong mga sakop mga tumapog kay mga membro man sila. So ang nahitabo wala na nabilin diri sa Domingo. Gamay na lamang kaayo kay nangadto man sila tanan sa Dumaguete kay naapog kuno sila seminar o gathering dito nya Domingo ayaw pud in taon ninyo i-timing og Domingo kay wala na in taon pud may musimba diri sa amo. Mamingaw mi diri kay pagpangutan nila man dai sila tuas Dumaguete usa man dito manimba naman lang ara na lang diri sa ato layo na kay dito kay mag-meeting man pud mi. So ako lang hangyo no sa mga renewal movements nga ingon ni ana pud ang mga pamaagi ako mahimo Sabado lang ang inyong mga kalihukan dias Dumaguete aron nga dili pod in taon may mamingaw diri sa amo ang parokya kay mupay gamay ra kay ning atong sako kay gamay ra kaayo area ning atong simbahan mamiya pagod mo ay in taon ayaw pod in taon ha. So i-appeal sa inyong mga kanang awareness seminar or membership seminar kanang maong pagtulunan. Okay, klaro? Nala, arita manghigala sa lain nga topic. No? Arita sa lain nga topic. Padre, kini pag-adon ang pag-abandona sa mga anak, makasala ba ta anak? Dako kay nang sala. Okay. Sa inyong pagpanganak, naabaya mo responsibilidad. No? Watod pa dire, when a parent, person, guardian, or person in charge of a child either deserts a child without regards for the child's physical health, safety, welfare, and with the intention of wholly abandoning the child, in some instances, fails to provide necessary care for a child living under the roof. No? Sa to pa illegal na siya, no, kanang child abandonment, no, matud pa sa kining Child and Youth Welfare Act of the Philippines, no, chapter 4 article 59 number 1-1. Ano sa to pa dili lang di ay nga kuan kanang ginadili na sa balaod sa Dios, ginadili po na sa balaod sa yuta, no. Pwede daitang makasuhan na og kanang abandonment of children, no? O gani sa simbahan sa Biblia na apo na, no? Sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8 matud pa diri ang dili mag-atiman sa iyang mga paryente labi na sa mga sakop sa iyang panimalay nagsalikway sa iyahang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtotoo. Mas dautan pa kaysa mga magtotoo. Tinuod man gid pud na, no? Ika nang dili mga magtotoo kang Kristo. Muati man biya ginagkuan. Kanaganing mga hayop nga di magani kakaduol anang iro nga bag-ong nanganak. Kay papaakan gyud ka. Manok, labkan gyud ka dayon. Pero dunay mga tao pastila. Nga murag sayon-sayon na gani gyud pamaligya. Doon na gani yung gibaligya kay kuang kuno to nila 20,000 kay ila kunong ipuhunan og quick yung Jesus Maria Jose man in taon ng ato ang kuang na dyan na siya para nako it is a psychological problem dili normal ba ng ano man ang normal gyud sa usa ka tawo nga iya gyud ang panalipdan ng iyang anak iyang atimanon ng iyang anak pero dili na gani ka makahimo niya na gani ibaligya na nimo kay imong ipuhunan quick aw kana mura og makaingong gyud kung dunay gamay problema sa imong panghuna-huna or it is a kind of an abnormality. Ayan, no? Bino, padayon tamang higala. Kumusta naman mo din ha sa Dumaguete, no? Kami diri sa Ayungon. Karon hinuon murag dili na kaayo kusiging gaulan tulo taligsik na ra. Pero sa nakalabayng semana, no, ag sa Sabado, Biyernes, Sabado, Domingo, pastilan sige ulan.
Pero may gani karon kay medyo tulog-taligsik na lang. Okay ra, no? Kanya, kumusta naman po katong mga loyalist ni Bongbong? Nakaginhawa na mo ron kay wala man madayon ang wala man madayon ang kining gitawag og impeachment ni Bongbong, no? Presidente Bongbong. Ayan, no? Mga higala, no? Kini manggong kana manggong impeachment higala is part of a democratic government, no? Kay kanang dili democratic government, dili biya kamo sulay kanang nay mga palitan North Korea ano, mga China maghimo-himo gana murag makuan baya ka, maproblema baya ka kay mura og delikado kayo kanang dunay mga gitawag nato og kakulian nga masugatan if for example naa ka ng mga hunahuna, no, nga imong palagputon ang gobyerno na disgrasya na. As part of a democratic way of government, doon na ang gitawag nato og impeachment. No, karon ang giatubang na po doon, no, ang gipangkuyaw-kuyawa na po doon mga higala ang katuna pong mga loyalist ni Inday Sara. Ayan, no. Ay mo kabalaka kay democratic man ang atoa. Ipaagil lang yun. Ako ora yung hangyo anak mga higala, no. Ako doon naman yung gidapigan, pero di ra na ako isulti. Ako ora sad ni, no. Nga kung mahimo kana bang ang atong mga legislators dili politically motivated ang ilahang kana bitang gitawag natong pag-practice or paghimo niya ng mga impeachment, no? Kanang uban mong good kay murag klaro kayo nga politically motivated, no? Kinahanglan nga kung mahimo ug sa pinulungan pa na sa mga obispo for the common good, no? For the common good. Ganito na magani mga pari pod nga may mga kami galing mga pare doon na po doon na yung mga pro-Duterte, doon na po anti-Duterte, na po pro-Marcos, na po anti-Marcos, okay, kung man lagi da, demokrasya man lagi ning atong nasod, so wala ra na yung problema. So hangyo lang usab nato sa atong mga kuan kanabitang mga opisyal nga di po lamang ninyo tan-awon po kung sa kolor sa politika ning atong mga botante, no? Kay doon na may ubad nga labi na ning mga dumadapig ba nga ay dili na ato mayor, no? Gob ayaw gyud nagtabangi gob kay dili gyud na ato no, kanang mga mayor ba nga dili bitaw dapig sa kuan, dili dapig sa ingon ni ana, no, kanang gobernador ba karon o kongresista ba karon ingon ni ana para sa uban dili kuno na maayo ganun di man na maayo ang ato mga mayor kuan man na sila doon naman na sila freedom to choose kung musuporta ba sila sa gobernador o dili. Kung musuporta ka ikalipay sa gobernador, pero kung dili ka mo suporta sa gobernador ay kay pasensya inaaman tay katungod sa paghimo. Doon naman tayo gitawag na to sa in English o freedom of expression. Ayan, no? Klaro? Nahala, no? So, daghang salamat. Sabi doon na dahil ko'y kuan mga higala, no? Karong dahil panawagan ba? Nga karong February 28, doon na tayo kuan kanang seminar alang sa mga duha ka kuan. Two representatives every parish, no, two representative every parish nga mo paarion diri sa ato diri sa Dumaguete kay para mo attend lagi ni ining human trafficking, human trafficking. Ayan, no, kay importante kay ini nga ma-integrate mga higala, no, kini bitang human trafficking sa formation pod sa BEC, no, kay so mahangyo na ako nga mga parokya padala mo bisag usara pwede na, no, arong naduna ra gyud ta po representative sa kanabitang mga human trafficking advocates, anti-human trafficking advocates, no, mo ni gitong anti-human trafficking advocates, no, nga mukuan gyud mo tingog gyud kabahin ni anak kay daghang kay ako na itong akong sunod si Manda de may gala akong itudlo pagbalik kining human trafficking. Okay, din lang na sa takutob ha. No, salamat kayo sa pagpaminaw. Kumusta naman mo din at manhuyod ako mga diri mo to akong amigong manhuyod noon.
dagan kong ipangutana, kumusta si Kuan? Ay, wala na padre, patay na. No? Kumusta si Munina? Ay, patay na padre. No? Si Kuan? Ay, wala na po padre, no? Ginoo ko. Bag-o naman din ng mga tao, Rosman Huyo, daghan na kaayong wala na diha. Pero siya, pero no, dapat uban padre nga, tigulang na kaayo. Pero nagkuan na lang, gipang wheelchair na lang. Ako gani, medyo gani, kuan na po ko gamay ka ng kiang-kiang na po gamay. Kuan pa mo kung yung alas 66, pero doon na siya gibati-bati islawas. Kung saon man yun, tigulang naman ta. Doon na bitaw ko ikaila, mga naka-istorya may yung edad 79 na. Ingon na yun siya na ako. Siya bante pa der, lugos na ko kakita. Ingon na ako siyang ingnan. Pero na imong edad, 79 na, ay sa natural na yun na. Kana mga idara mo na na'y panahon nga inugbuta na to. Muna na'y panahon nga inugbuta na to. Alang-alang, mapumutin ako ng imong pananaw. Nagkado. Si Tinda Inoy Bineta mo, aksun dyan ang halap-halap gamay. Muna ng panahon na nga inugbuta na to. Inog kamatay naman gani. Uban gani nga 60 kapin pa, wala naman gani, no? Pero din nila si Takutob ha, ako rag gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Salamat.